Sometimes we feel so empty. We often receive too much negativity around us. Bashers from different social media platforms, circumstances that may turn things in different paths of life. Sometimes all those catastrophes may hold us in doing things that we and everyone around us are both beneficiaries. But in doing good things to yourself and others, bashers, negative feedbacks, false rumors, insufficient resources, kanang tanan, dili na excuses. It's been a couple of weeks since the last vlog. Medyo nadugay tag-upload. But anyway, reasons na sad. Kabalo ko unsay nasa inyong una-una. No excuses. Daghan malamang ang makarelate ani nga topic. Kay basin ang uban sa toa, wala nabuhat ang mga butang nga gustong buhaton kaniadto nga unta nakausab sa atong kinabuhi karon tungod kay nahimong produkto sa ginatawag natong excuses. Mag-vlog ko niya, di na ako butungan og kuan. Birol nga ayos kay pangit gani mong lugar ron sa pagbuhat o birol ani nga pati kay lugar ni. There's a lots of way to make your video better. Make some time lapse, B-roll, montage, great camera movement, great camera angle, and things like shadow depth of field to make your video better. Walay excuses nga pwede nimong irason para dili nimo buhaton. Di ko mag-vlog kay wala man ko'y wapong kamera o ko'y gamit pang edit ng vlog Cut that craft, my friend. Kita mo ani? Atong intro na mo ganiya, nabuhat na mo to using this. Binuhat na lang mo rin. Taka na? So again mga bay, no excuses. No excuses. No excuses. No excuses. Yes, sa panahon karon, advance na ang technology. So, pwede na nimo gamiton o gamit sa imong cellphone. Igwapo naman ang mga camera sa mga cellphone para magbuhat og video. Pwede kang maka-edit over your phone. Pwede kang maka-upload over your phone. Make your channel over your phone. Kaya mga bay, no excuses. Mato ko ilagunji karon kay Mato Minig Nelson karon ilagunji kay magbuhat mi og something nice B-roll para sa inyo ha. Ganahan ko sa akong outfit karon but medyo init mo ng panahon so ani mo rag-fights na. Let's go. Yeah, we're going to somewhere. So, unya, papadayan na ito istoryahan itong ang topic ron which is no excuses. So, mga bay, dili lang sa making video or making vlog, photography and everything. Makuha na to, ma-encounter na to ang no excuses kay there's a lot of things na pwede na tong buhaton unta sa ato ang kinabuhi pero nag-excuse man ta. So kahit unsa ang gusto na tong buhaton sa kinabuhi as long as ikaayo na to, no excuse. Ako experience na Jay. Uy, so na may mga experience na yan Sa babae. babae? Uy, kini so may naitabo di ay Nako is ka babae nga wala na akong gipanguyaban. Kaya nag-excuse ka? Oh. Kung man po din mga excuses din, sila rason din, ano wala naman siya pumayabot. Dili kay siya gwapa ba? Yako, basta na kong gapo ba? Damn! Sunday.
Unya, sa ba? Sa ba? Abrahan ng kuwan. Why Okay. pobrera. Unya. Nya ako hasta na kong datua. Sumbe. Yung lumin na tabo nga. O mo to. Tungod na to, wala naman na. Wala na ko siya ipakuyaban tungod ato kay Oo. layo kay Migap. Anak kayo, anak kayo. Sumbe. Murag langit o yuta. Oh. Sa mo tay rason. Oh, mo tay rason sa dihang. Sa minita mo. Nakita na ko siya nga nana siya kauban lain. Uy! Nagmahay ka? Hasta na kong mahaya. May pag ako na lang din siya gipanguyaban. Oo. Tapos, Tungod sa excuses wala na noon. wala na noon yung makuhan, mabuhat. Kamo, ayaw niyo mong pag-excuse bayan sa mga inunana kay magsisi mo sa bandang ulit. Yeah! Imbis na makauyab ka, Oo, mas makauyab ka, di na noon. wala lang kayo uyab ka. Alright, sigway lang tagkaway. Naay mga conspiracy dire kana siyang lane. That is two lanes at three lanes. Nagkaroon og traffic kay tungod sa kaning three lanes dire. It's a matter of ano lang siguro sa mindset lang siguro sa mga tao. Naghunaw-hunaw sila which lane is this lane. Ano nga, kaninga lane asa ni siya padulong, kaninga lane asa ni siya mapadulong. So nag-trigger ang storya sa social media which is ang mga tao diri sa second lane, nagasingit sila diri sa middle lane. Pareha na. Nagasingit sila sa middle lane and then bago sila makasunod dito. So I don't know kung asa ang tama, asa yung mali, kung kailangan ba kang linya dire nga side na which is may tendency na moabot siya dito sa pinakadulo na layo na taas na kayo or ato ka dire sa second line and then musingit ka dire sa third line. Siguro ato ang mga government na to kailangan tubagon ng inana nga pangutana. Ala, singit-singit. Ano mo nga lane okay na siya sa tunga. Which is libog po ng mga tao kung asa bigid nga linya ang paraan ni dire sa left, para sa right. Siyempre kailangan sa tunga. Libog po day. Back to the topic. Kaya tungod ang tanan, no excuses. So in continuation sa ato ang topic about no excuses, na akong kauban dire si Gonji, my best friend. Isa na siya ka photographer and videographer. Kung gusto mo visit sa iyang page out there, you can always visit Gonji Perspective. Ayan. Bray, sa imuhang kuan as a videographer, as a photographer, sa may imuhang experience about no excuses sa pagbuhat og video or photo? No excuses ka na wala dyan. Basta kulang akong gamit, kulang akong suga, camera na ko, dili ko at no excuses dyan ka. Kay depende man na sa imong creativity. Pag nakakay mata para na mata. Tinuod na siya mga bay. Kaning lugar amo ang kuanan karon medyo boring man ring lugar. Ba katay makuha nga birol nga tarong diri bro? Nay! Nakakayo! No excuses. Let's go. Sa matag tikang sa atong mga tiil, adunay adlaw nga andam musugat sa atong mga gustong buhaton. Dili man nahimong perpekto ang atong mga kaagi, sa mata sa ubang tao daw hugaw ang atong mga binuhatan. Ayaw huna-huna ang kini mamahimong babag sa atong mga paglupad. Tungod kay walay igong rason, aron dili na magpadayon sa unsa man ang atong mga nasugdan. Oo, gitagaan tagdako nga suliran sa labaw nga kahitasan. Apan angay natong atubangon ang tanang babag ni ining kinabuhian. Padayon sa pagsaka, padayon sa pagtikang, ayusa ang angay ayuson. Walay excuses, akong higala.
So yon guys, if you have time, wa kay lain buhaton kundi i-visit nimo ang channel ni Gonji, Gonji's Perspective na adto tanan. So dili na nato humanon ang atong adlaw karon. Unta nakatabang ni sa inyo nga vlog, and of course guys, ang excuses na lang sa utok sa tao. So ayaw sugot nga moabot na sa imong kasing-kasing, labaw na ayaw sugot nga mahitabo na sa imuha. Kay tungod ang tanang butang sa kalibutan, kinahanglan natong take risk. Tungod kay gamay lang ang kinabuhing gihatag sa tuabo sa inig mata. Tara.